Nalay kita kuan daw. Dili ko gusto na mabulyaso ka ni imong trabaho ha. Ka-importante kay na makuha karong adlaw. Tagaan lang di kag 24 nga oras kay imo nang matrabaho. Ayaw uli diri kung di na nimo mahuman. Okay, master. Narireglado. Ako'y bahala na. Easy ra kay na imong gipatrabaho sa ako. Atos ako. Nabasa ka nindot lagan kirong Simna Santa no? Dito sa... Nagkaila ka ng tao dito. Lah, wala ra ba? Lah, kinsa na? Porma ra ba kayo? Lug mura maglain ng tuyo sa tuwa? Ay kumpiyansa la ba? Huwag bantay-bantay. Okay. Ayo, pre. Ikaw si Boyto ko? Oo, nga naman day. Si Tim Giday. Ikaw Giday, no? Narabay pa. Nalagi pa. Kuan daw. Sa mo yun ni mo sa mo day? Naragi pa dala si Ma'am sa mga. Sulat raman ni sir. Sa man yung sulat? Pre, mga ikog binignit. Binignit raman na yung tuyo ni mo dayon. Wama ka na yung dayon. Wapog ka. Wapog gunin mo gipasulti. Piktusan mo gunin mo dayon. Ano, hindi kang master. Hey, good morning. Shout out ko kay Raquel Fernandez dyan sa Tuganay. Carmen Davao del Norte. So, shout out sa mga taga Tuganay, Carmen. O daghang salamat sa inyong pagpananaw. Okay, ayaw kalimti, i-share, i-like ang atong video. Thank you.